Ikakawhaag-walo nga Domingo sulod sa tuig. Dili ba napulo man katawo ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Nganong kiniramang langyaw ang mibalik aron pagpasalamat. Lucas Kapitulo 17, versikulo 17 hangtod 18. Kining mga pulunga gisulti ni Jesus human siya nag-ayo og napulo ka mga sanglahon ug usa lamang usa ka langyaw ang mibalik kang Jesus aron sa pagpasalamat. Napulo ang giayo sa ilang sangla apan usara ang nakadawat sa mas halawom nga kaayuhan. Sa iyang pagbalik kang Jesus uban ang mapasalamatong kasing-kasing, giingnan ni Jesus kining maong sanglahon. Tindog ug lakaw, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Lucas 17:19. Kini lamang usa ka sanglahon nga mibalik uban ang mapasalamatong kasing-kasing ang nakadungog sa gipamulong sa atong Ginoo. Ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Lucas 17:19. Kini nagpadayag nga ang pagpasalamat sa Dios dili lang diay atong katungdanan. Kini usab mubungag dayag nga mga panalangin sa atong kinabuhi. Kung matinud-anon kitang nagpasalamat sa Dios tungod sa tanan nga iyang gibuhat kanato, magpakita kitag dakong pagtuo ngadto sa Dios agig sangputanan. Itudlo nato siya ug ang iyang kaayo nga maoy tinubdan sa atong mga panalangin ug nagkinahanglan kinig pagtuo aron makit-an ug maangkon kini. Unsa may angayan nimong pasalamatan sa imong kinabuhi? Unsa may imong nabaliwala ug napakyas pag-uli niini ngadto sa Dios ug pagpasalamat niini? Ang tinuod mao nga ang tanan sa kinabuhi gasa, ang tanan gayud. Bisan ang imong mga paningkamot mamahimong panalangin. Gani mao kini ang tukmang nahitabo niining maong sugilanon. Ang makahahadlok nga pag-anto sa sanglahon nahimong grasya gikan sa Dios. Pamalandong. Unsa man ang tanan nga gibuhat sa Dios alang kanako? Nagmapasalamaton ba ako kaniya tungod sa tanan nga iyang gibuhat sa akong kinabuhi? Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Miadto si Naaman sa suba sa Jordan ug mitunlob siya makapito. Sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios ug nahiuli ang iyang pamanit sama sa panit sa usa ka bata. Unya si Naaman ug ang iyang mga kauban mibalik ngadto sa propeta sa Dios ug miingon, "Karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan gawas sa Dios sa Israel. Busa dawata kining gasa ko kanimo." Apan mitubag si Eliseo, "Ingon nga buhi ang Ginoo nga akong gialagaran, dili gayud ako mudawat bisag unsa." Namugos si Naaman kang Eliseo nga dawaton niya ang gasa, apan midumili si Eliseo. Unya si Naaman miingon, "Kun dili mahimo, naghangyo ako kanimo nga hatagan mo akong yuta nga madala sa duha ka mula, kay sukad karon dili na ako muhalad og halad nga sunugon, ni muhalad og mga mananap ngadto sa laing mga Dios." Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot, ang iyang balaang bukto
Kriston nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Ginoo. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdayig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Hesukristo nga gibanhaw nga kaliwat ni David, sumala sa maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako og gigapos gani og kadena sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus, inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon. Kun namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kun mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kun ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kun kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus, magtutudlo, kaluy iintawon kami. Nakakita kanila si Jesus ug miingon, lakaw ug pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila, sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik ug nagdayeg sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Ang maong tawo Samarianhon, unya miingon si Jesus, dili ba napulo man katawo ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Ngano man nga kining dumuduong maura may mibalik aron pagpasalamat. Ug miingon kaniya si Jesus, tindog ug lakaw, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.